Straight to the point. Now, atong pagtagad mahigala. Impeachment, di apa mga kaigala ay suna, pero unahon ta sa story, be. Kini mga higala nga boxing, nahibaw na yung tandaan, di kini ba na yun? Kaya kinahanglan magandunay kontratang klaro. Pinanmahay magandunay kontrata, makaigsunan, basig kung sa'yo mahitabo ini mga boksidor. Kanang boxing mahigalan laman ni Pacquiao, dugay nang gipreparahan, oy. Pila kabuan mahigala, manas ba ni Pacquiao 2 months tong preparasyon atong iyang away mahigala Mario Barrios. Ba't kini mahigala bida? Waray o sa kasimana. Unya, wa mga higalay kontrata, way-in, wa gitanan. Sa salagtod ng pagkistorya, kibaw gitantanan nga, kini hinanggaw ra gyud ni komedya dang katawanan, da mahigalan ko ang dipindi na mukakak pod na naaragya. Unya, ang game sa amusement board mahigalan, himo-himo pog resolusyon mga kaigalaan, mura ning mga bata ba nga sukmagay ba gikargahan sa mga nananaw. Si Torre mga kaigalaan ini nga bahina, bisa kibaw siya nga medyo kuanyod, iyang gisakyan. So, kini ang maayo mong patrending story. Sa kini mahigalang propaganda pa ni Alcance, si Basti aning propagandahan. Kay pagkaman, patrending mo siya dayon. Iyang gidawat mahigalang siya nga, sige, arita sa kwan, Aranita Coliseum ito primero. Sunod, ara sa Rizal, kwan dayon, no? Kini ni ang, ayun siya, pag kwan na yun, Rizal Memorial Coliseum, no? Tingali og mahal-mahal siguro tong Aranita Coliseum. Or baka dunay gigamit baka dili available, no? So patinding siya nya human practice dayon siya mga higala magsukma kana ikubiran sa media ina no. Pero si Basti day mga kailan June pa daan na tong mi nangayog authority kay mo leave mga kailan mga adtong Singapore. Daan na dito. Unya, gi-aprobahan ang yang leave mga sukitig paminaw. Igo ang kibaw story nga naagi sa Singapore si Basti anong pangapitsaha. Ingon siya nga, sige ka na. Ang Domingo na yun. Nga karon, ingon si Basti, sige, wala man makakuan. Karon na lang Martes or Merkulis. Yung po story may galang. Adi, nako, ha? Okay na ko. Itaos tinuoray mahigala sakto ra pud ang kantore. Nga ayaw na sa okay na to, no? Kay medyo lisod na kayo mahigala nga mahimo tang katawanan na itong nasod ining kalakihan. Pero kini nagsugod ni mahigala sa interview mga kagalaan ni Basti Duterte, nalakbitan niya nga kung magsukmagay lang Tore, baka mabugbog niya si Tore. Mo rin ito sinugdanan, yagi sakyan ni Tore. Asa man ko dong, pwede ba ito na ito mabalik gamay dong? Ang maong background dong? Unsa man gisulti Basti be? Ang hagit ba siya or wala ba yun? Asa man to? Napa ba to? Pwede ba ito ma-retrieve na to gamay? Kini story siya na mga higala kay daan may buksidor dahil sa una. Kani, sige ko no. Sige be, paminaw to be. We have the position pero masuntukan tayo. Gusto mo harasin ako, harasin mo lang ako. Kasi matapang ka lang naman, we have the position pero masuntukan tayo. Alam ko makaya, beta. Ganun lang. But okay. You're a coward. Sige, okay. Mo na ang insulting Basti, no? More on ko na siya, interview ni Megala, issue for issue ng interview, nalakbitan niya ng istorya. Kung magsuntukan tayo, makaya kita. Mo na siyang istorya, di kuhaan po reaction Megala story. Ni ingon story, sige, ato lang i-boxing, Kanya para kuno sa mga nasalantas bagyo. 12 rounds of boxing, ngilngiga mga sukitig paminaw. Kini story mahigala di ay kay dunan na background kani adto diri sa Philippine National Police Academy. Daan ni nga boksidor sad. So dili ni mahigala kada bitong daan nga naa gyud ka ana nga skills. Huna-huna niya kaya hon ko ni kay inspired good story magalang Manny Pacquiao. Panahon na siguro Manny Pacquiao bitaw ni kon man wala to madaog na majority draw to. Kini ni ang kining ilang mahigalang kwan sa PNPA na PNPA Boxing Corps squad Cadet Tore. O ni mahigala ang ilang kwan.
natanawa. Gikuha ni Mahigala ang kwan niya. Kung imong tan-aon ang practice ni Tori Mahigala, yearbook is PNPA, no? Oh. Yearbook sa PNPA. So makita ni Mahigala pagkabata-bata pa ni Tori, kwan yun eh. Niya karon bisag tiguang-tiguang na siya, tan-aon ni mo yung mga footworks. Klaro kayo nga, nagi basic na mauhan story. Matigog-tigog yung manukbag. Pero ang iyang push-up hinoon, murag lahit tong push-up para. Ato lang ni may galang iagay katawa mga tanawa ka na yung push-up mo kaingo dili man ni push-up sa ROTC, di po push-up ni sa PMA. Murag mo siguro na sa PNPA. Ato lang niagay katawa mga sukid di paminaw, pero makita nimo sa iyang practice bisan sa iyang katiguangon 55 anyos, medyo makamaog sa Mahigala. Unya kini og nadayon patong awaya makigilaan. Delikado og mahimong majority draw to. Now, bisan pag majority draw, mabutang gyapon Mahigala nga malnganin si Basti kay batan-on siya nganong mapildi man sa tiguang. Kay isakyan sa Tori, pero mo lagi na Mahigala malagmit pod nga kini pagsakay ni Tori kay bawo na sa daan kay John Vic Rimulya suod man sila kayo. O gani John Vic Rimulya dito man gahapon, nakibaw na sa daan nga approve na ang leave ni Basti buadto ng Singapore ang mga pizza. So ang uban Mahigala may ani kakak yun si Basti, pati pagkakakak yun. Pero doon na i-leave si Basti nga aprobado na sa DILG. Kaya mo leave magukana kung ikaw Mahigala elected official. Mapa-aprobar pa ka na sa DILG naman si John Vic Rimulya. So kining ila paukyab gyud ning ila. Sa laktod pagka-istorya kining story mantigo mo dag paukyab. Kay kibaw naman ka wa may kontrata. Kay bawo naman Mahigala wa giwiin, wa tanan. Pero nito nga sa dito ilang gikuan so ilang gisugog gus Basti ani nga ni talawa mo tunga. Ato lang na agay katawa mga sukid dig paminaw. Nya gitawag pag story. Asa man to pagtawag dumi balika ko ng gamay dong. Nya pasok po siya mga kagilan. Sige bebe, tumalikon ko ng gamay be. Kato pagtawag niya kato banggi ko ato na play gani na ba? Sige be. Di unsa man pagtawag be? Sige kana. Gito karon pag ayon tayo diro. Stang ninigan tukara. Background Mahigala murag pagpaso ni Manny Pacquiao ba dito sa Las Vegas. Askar naghanang fans oy. Tama. Saka pa nung sa ring. Paswerte niya kay kuha man tanan. Saka sa ring. Saka ngilngiga. Mo ni mga kagilan. Mura gyud Mahigala naa sa MGM Las Vegas, Nevada. No? Askang yung ngiga.
Ibabaw sa ring, oh. Unyahan naman to katong iko na doon. Dito sa babaw sa ring na nga gitawag po si Juan. Kaya asa mo to? Ito yung play ko ng tibok video dito sa ring. Nga i-declare na story nga daog na mga higala, ha? O sa basketball pa, diba? Kada may imong kontra bitaw ni story, wa mo tunga ba na, no? Wa mo tunga. So, by default, na daog na. Pero mas gabi ni kay katong sa basketball na apil gyud kag liga. Klaro gyud ba? Nyawa mo tungang kontra, forfeited. Ba kani be? Kani. Gipan sa baste. Sige be. Daog na. Giipan si Basti, ha? Umuto nga ba? Straight to the point. Okay, atong balikan mahigala o sa si Tore mga kagila. Na may slay katong sa babaw sa ring dong, di ba mura tong nag-boxing pagamay dong? Ato ko na ipakita dong. Napa ba to step by step lang ko na to, no? Human atong pagtawag ni Tore sa kasa sa ring. Sa pa ipisi humag-ihap ni Basti. Awa pa ipis Basti tingali. Sa to nagsumbag si Kwan? Si Tore kunuhay. Sige, makita ba nimo mga higala nga mantigo sa story manumbag pero medyo hinay-hinay na kay tigong-tiguang naman mga sugid tigpaminaw. Kini bebe. Sige ko no. Smiling kay story oy. Sige daw. Kuya kay background music oh. Kani. Ngilngiga. Daog story. Daog kay way kontra. Wa mo tungang kontra. Okay. So mo ni mahigalang hitabuan. Kanya unsa man to? Sige dong. Unsa man to sa sunod na dong? Mo na tong interview sa dong. Sige ko na ba? Interview man human sa kanang boxing ba kana bang mga boksidor ba nga daog na panalitan ana unya pildi na. Asa mo to yung interview ni Tore Kunuhay? Nato sa interview? Statements na rin siya na hindi na rin darating eh. Kaya itunuloy na lang natin sapagkat marami ang nagbayad. Marami ang nagbayad. Nakalikom tayo ng mga 350,000 na raw sa gates eh. So, we have to show up and give the people what they expect. So, expected din naman siguro ng mga tao na hindi rin siya darating. So, nagpakita na rin lang ako. Sir, sa statement po niya na Tuesday or Wednesday, wag lang Sunday. Marami na akong trabaho eh. So, it's, you know, alam na ng netizens yan kung anong ibig sabihin yan. Medyo, hindi na, kaya natin tinuloy din to, no, na ngayon. Hindi na Martes, Huwebes, kung ano man ang sinasabi. Because, well, unang-una, ang mga tulong ay dapat na nating mailabas sa ating mga kababayan. Dapat na nating mai-distribute. Kaya, hindi makapaghintay yan eh. So, hindi na natin mahintay kung ano man ang schedule niya. Ang schedule ng taong bayan ang ating susundin. Kanina, doon sa ring may dagdag pang 300,000. So,
16.3 ang cash natin. 16.3 million ang cash natin. Tapos meron tayong bigas, dilata. Ang dilata natin, mga 2 truck. May isang kumpanya na, maraming kumpanya ang nag-donate at may isang kumpanya na isang truck talaga na isang wing van ang pinadala ng mga dilata. So, didistribute na natin yan. Nakita nyo naman siguro nandyan, nakadisplay naman ang ibang mga Sir, may mga lugar na po ba kayong napiliin na tutulungan? Ibinigay na namin sa DSWD, sa National Red Cross at Quezon City Red Cross. Mamaya ay pupunta kami sa Baseco, magdadala kami ng konting ayuda rin. Part ng ayuda ay dadalhin namin sa kanila. You know, may mga nagtatanong kasi, bakit ba itinuloy at kailangan pa ito? Well, unang-una, kami mga pulis ang first responder, nasa frontliners kami. Kaya nakita namin ang paghirap ng ating mga kababayan. And now, nang nag-issue ng ganong statement si Vice Mayor, nakita ko ang oportunidad kaagad na, uy, maganda ito. We can raise funds outside of the government resources. Kasi ang government resources naman, nandiyan naman, pero mas maganda na rin siguro na tayong mga nasa private sector, ang mga iba pang mga tao na outside dun sa mga fund-generating agencies ng gobyerno, ay makapag-generate din ng sariling pondo pantulong sa ating mga kababayan. So mo ni mahigala yang interview mahigala ni General Nicolas Torre mga kaigalan. So di na sa mo kano ingon sa Basti Martes o Merkules di na. Basta yang giingon Domingo man siya di wa na. Igo kon makauli is Basti may galagikan Singapore nga okay na sa Martes or Merkules. Pero kini nga Torres na di wa na okay na kay kinanang busy na ko. Malagmit mga kaigalaan kinigong baksin nga mga sukitig paminaw porbida kakatawanan sa mga kaigalaan oy. Giiphan gyud Basti mga higala gibutang gyud nga kuan kana na ang paghatag gyud nag-emphasis mga sukitig paminaw nga yan ni kakaktos Basti. Pero kadto pod mga higalang mga lumalaban mga higalang Basti ingon nga naa na may leave daan June pa man na nag-leave. Approve naman na may galas DILG na maong leave. So klaro kayo nga mula raga sa Singapore na mga panahon na mo'y paghagit mahigal ni Ture. Mo ni ang ila pong buti pasabot mga kaigalaan nga wa na mo talaos Basti. Tungod lang kay kinini ang kanang mga panahon na wa sa diha gitiming pag ganin Ture mga higala nga mao nang pitsaha nga gusto sa makigsukmagay. Depende na lang na mahigala sa interpretasyon. Balikan to kaniong ngigaw mo rigog na sa Las Vegas no. Sa asa mong audio edong. Daghag fans oy. Unsa man ang usangan ni Saka? Yaman gyud mga referee nga klaro nga nanunga gyud mga kigalaan. Okay. Kaya gamay lambe. Inisagol ginisungog ni Basti ning ilang gihimo. Una pa ba yung mga round girl? Adili malkansi ananan nagbayad ayan ito. Okay na dahil Nestor Roy, bisa nagbayad ka Nestor, wamal kan si dahil po doon. Sige be. Nanakagin na ni mga round girls sige, no?
mga kuan na ba po? Mga itsuraan na ba sa mga round girls di ay? Grabe mga kuan eh. Oh. Daghan sang tao mga higala ha. Kamao gid mo dagwan story sa no. Kamao dagwa okay ba higala na alkansi si basti ining maong propaganda. Oo. Anti ko man ang iya mga footworks mahigala ni Pantore. Juan yun. Main event to siya, no? So gibutangan sa mga undercards gamay para nga dili malkansi ang mananaw, ha? Kani practice pa mga higala to sa ring. Aha. Practice. Pasalida sa dito iyang kuan. Iyang practice, iyang kuan dito, no? Hasta pag putos sa kamot. Nagi mga ticket hanga kuan na kuan jud. Mananaw jud. Introducing Sige, katong introduce dong. Aligre na dong. Katong announcement to ba para ba kuan, giun sa kuan ba? O say title nga gitawag ni Tore. Mura bag kuan ba? Introducing Nicholas usaman. Pacman Tore, Tore dili man Pacman. Sa magingon Nicholas na sa may iyang gibutanga angga diha. Nicholas the Fighter Tore na. Kung sa pag-introduce, Nicholas, sa to? Tore? Sa man? Daog story by default mga higala.
O niya, paghuman, interview na yun mga kaigsunan. Sige dong. Sige. Okay, fresh, aka na. Ayun lang ko ay butangig audio. So, kinini ang hitabo mga higala, masabot na to. Nga, kuhan yun, kinini ang giiphan mahigalas basti, wa mo tunga, kibaw, sa daang di mo tunga. Noon kanto mga namaya dito ni store, doon na may undercard sad, no? Silang main event man si Basti o si Torre. Butang-butangan sa to ni mga undercards, na nya dayon doon ay mga round girls nga mga gwapa. Di na kay alkansi ni store. Straight to the point. Now atong balik-balikan gamay ha, kay medyo katawanan mo guni mahigala, kisa pa mo dahom nga kinani ang dayon guni Torre mga sukin ti paminaw. Nagsugod lagi ba sa murag komedya, murag katawanan, ano ba, no? O kinini ang mag-analisar kay ng isyuha mga kaigalaan, medyo layo na gusto noon nga ba dayon. Pero story, kamaog yun sa story mahigala mo propaganda, kamaosad sa mo pa-trending mga sukit ti paminaw, alkansi si Basti sa trending. O vlogger pa ni Slanduha, si Torre versus Basti, pagka-vlogger, kansis Basti. Ayaw ka story, pag-ingon Torre, o sige, pa-boxing ta, 12 rounds of boxing, practice din siya mahigala, pagkubiran niya media na yun, no? Sumbag-sumbag siya na, kubiran sa media. Jogging-jogging sa mahigala bag nag-uwan, kubiran sa media. Kamao mo da sa kaugalingon sa gyud, no? Pero mo na kong ingon mahigala, actually, kini og malagmit man nga kuan, kay kini si Basti, June pa, matod pa sa ito nakuhang report, on record ba na mga higala, niya ito pang buwan sa Hunyo mga kagalaan, daan na ni nag-leave si Basti. Nag-leave siya aning pitsaha mahigala sa July, nga July 25, 26, 27, niya man iyang leave gani mahigala, nag-i-approve sa DILG. Kaya kini ko mga elected officials, mo leave ni, magpa-aprobar ni mahigala sa Department of Interior and Local Government. Mangayon ni Slaga Travel Authority. So, naprubahan So, June pa, ni-apply na sa Basti mahigalag leave. Unya, pag July mahigala, mga July 19, muna mahigalang interview niya sa programa Basta Dabawinyo, nalakbitan niya nga kung magsumbagay sa Torre, dili sa mapalupig ni Torre, inana. Pagka July 20, giaprobahan mahigalas DILG katong iyang leave. Gitagaan sa Travel Authority, sumutravel na si Basti mahigalas Singapore. Daan na to, pagka July 24, ingon story mahigala nga, okay, akong dawato na nga hagit ni Basti, boxing 12 rounds dito sa may Araneta Coliseum. So, og ibutang ta mahigalag paukyabay lang, alkansis Basti sa paukyabay ni Torre. Ikaduha, kung nisukol si Basti, ibutang ta lang. Iyang gisakripisyo tong iyang travel sa Singapore, kay tandog ng garbo ba? Patandog ng garbo ni Monistor. Kato tinuray lang, kuwang sa oras yun. Kay unsa man to pitsaha may gala pag-ingon ni Torre, pitsa 24. Nya pagka pitsa 25, pa man makapirmahay kontrata. Mapirmahay mo ganang kontrata, mahigala ka ng boxing. Labi na inani, mahigala nga medyo katawanan god, pero magpirmahay mo kontrata kay simbako kung sa'y mahitabo. Sama panalitan si Torre, simbako sa iyang katigwango na. Although, maingon ta may gala nga antigo siya sa iyang mga footworks, in fairness niya mahigala, boxer gin story daan. Makita man to sa iyang yearbook sa PNPA. Ang iyang footworks mahigala, klaro man. Ang iyang sinumbagan, maklaro ni mo, kamao. No? Delikado, timingan sa Basti ani ni store. Plus, inspired si Torre mahigala ni Manny Pacquiao, nga total, di daog mas Manny Pacquiao. Gutong mo daog nga kuhan, kay majority draw man. Pero, kung imong tanahon, daog mas Manny Pacquiao itong awaya nila ni Mario Barrios. Posibleng mo ni nakapa-inspired po ni Torre nga maguwang dita. Si Pacquiao mahigala labaw og mga 16 katuig batok ni Mario Barrios. Now, siya pod labaw og 18 katuig batok mahigala ni Basti Duterte. Okay pa para niya. Kay total mao man iyang binuhatan kanadto, boxer man sa kanadto. So gamay training lang, madana, ikumpara mahigalang Basti mga kaigalaan, taekwondo man tong iyang na kang Basti gyud ga fight mega taekwondo man matod pa. So dadoon nimo des boxing medyo alanganin pos Basti. Kay di man ka makagamit og tiil og uban pa mahigala nga mga kuan. Mga pamaagi.
Parihara na mahigalang Floyd Mayweather Jr. o kato si Conor McGregor. Champion si Conor McGregor mahigala sa mixed martial arts. Champion po mahigala si kinini ang Floyd Mayweather mahigala sa boxing. But awayon des boxing, malkanse si Conor McGregor. Di man sa kagamit sa uban niyang mga techniques. Pero tanaw na ko mahigala, ano po awayon sa mixed martial arts, delikado po si Floyd Mayweather. Pero sakay man sa ang ari awayon sa boxing, nialkanse mahigala si Conor McGregor. So kung atong tanawon mga kagalaan kini og ibutang ta mahigala ni Sokol Sebaste og dayon. Ibutang ta lang, medyo sa propaganda alkanse gyapon Sebaste. Kay nga naman panalitan mahigala og mudaog Sebaste, ibutang ta lang mudaog siya. May mga tao nga daog gyud kay kon man batanon man Rimal. Siyempre sa bagoy taon niya kuan nga batanon man. Unya kinini ang si Tory mahigala sa propaganda daog gyapon. Bisag mo daog si Baste sa actual nga fight sa propaganda o sa simpatiya mahigala. Naguna naman story mga kagalaan og istorya nga ako tiguang nako ingon akong trainer nga kinini ang hinayin ako sinumbagan pero tungod og alang sa mga biktimas bagyo para sa atong boxing match nga doon natay charity for charity so musuko na lang ko. Sa laktod pag-istorya may kalabi sa pagdadayon ang boxing ani. Si Tory dili malkansi sa propaganda o sa paukyab. Ay nga naman, tanaw ha, ibutang ta lang. Nagbangga gyud. Although sa ako nang giingon mahigala may rapod nga wa ni madayon gyud kay mahimot ang katawanan sa ubang nasod oy. O nya karon ingon si Basti may Tuesday or Wednesday nya story na sa miingon nga adi nako kay man Sunday ra may akong giingon ha. Para nako mahigala tinuray lang nga okay na sad nga mo na statement ituri kay tinuray lang kung magdayon boxing mahimot ang katawanan mahigala sa laing nasod magtan-aw na to kay ingon sa ban Pilipinas. Pero ang mga Pinoy mangod gusto mangod mahigala mo tan-aw binukbukay lang diha. Buhan man limot po tos mga problema. Tarawa ha, atong analisaron. Pananglitan na dayon si Basti og diha. Unya napildi niya si Tory. Ibutang ta lang. Ang istorya mo gawas minguman nga batanon mas Basti. Diyan na ginato maingon nga kiniding batanon, kuan gyud. Si Tory sa iyang katiguangon na siyempre napildi siya kay tiguang naman siya pero boxer siya gyud. Apa napildi sa ang iyang kaisog na agyod, no? Di ma-question ang kaisog ni Tory nga bisan sa iyang pangidaron ni sukol siya. Ikaduha para man to sa charity. Daog gyud po story sa istorya. Ang kansihon sa propaganda gas Basti mahigala kay miwa na. Para man to di nagot ingon gusto rin niya hinay na sa manukmag tiguang na siya pero tungod og alang sa mga biktimas bagyo ni sukol siya para nga maka tigom og kwarta nga atong ihinabang. So sa paukyabay alkansis Basti tinuray lang. Malkansis siya may galas paukyabay. Og litunga pa siya. Samo tuwa siya tunga di nagkantsawan siya. Tapos tinuray lang kini nga boxing katawanan mo gani kay klaro-klaro di man gini madayon. Why kontrata? Gipasit apa ning Tory kini iya sagol sungog, sagol ning iya nga pa. Emphasize ba nga naagid siya si Basti ni Talaw ina na ba? Emphasize gyud. Nya aron nga di pud malkansi to mga namalit og ticket. Sakto pa lagi buhat ha. Butangan nag-undercard nga nagi magsumbagay sa diha. Unya butangag mga gwapa nga round girls. So di na kaayo alkansi ni store. Kay mingon tuwa mamadayon ang away ni Basti og ni Tory ang main event wa man madayon. Laaya way ayo, no? Pero naman mga higalay undercards. Na may sumbagay sa undercards po. Nya doon na po mga higalay, mga gwapa nga mga round girls. O niya paghaman kato mga round girls sa mahigala nakakuha po sila talent fee nila Rimal. Okay kayo ha? Pero tinuray lang layo ras tinuod ning madayon gyud kay why kontrata, why weigh-in, wa tanan. Why timbangay may galang usa ba ni welterweight division ba ni o sa ba ni bantamweight. So kining tanan paukyab ra gyud. So niining paukyab alkansis Basti nini mao paukyab. Onya
kini ni ang kay mo lagi bisan pag mitungas basti ha analisaro na to kung nitungas basti nagsumbagay yun pag sumbagay nila pildi si Tore ibutang ta lang ha pildi si Tore kay tiguang na mas Tore kanay kung huna-huna may gala kining una-huna gud sa tao presko na kanunay kabantay mo kamong mga donan ay mga pinaron katong inyo mga kaagi kanadto presko pa sa inyong huna-huna mo na maghuna-huna mo murag ang uban bitaw kantsawan na lang po ni mga kuan nga ay hunahuna na lang nagdako. Pero ang imong mga reflections dili na mo follow. Di lahi na gyud, no? Sama ni Manny Pacquiao panalitan, lahi man ang Manny Pacquiao sa prime pa niya og karon na. Ang imong mga reflections dili na gyud anak ka ligon ba? Unsay kaman sa imong utok dili na mo follow ang imong lawas. Mao nay tinuod. So kay story mahimo ngayon anak na ni. Kay 55 years old na mo retire na magani next year. Pero, kung magsumbagay sa Basti Duterte, unya mapildi sa Duterte, mahimo may galang daog yapon siya sa propaganda. Kaya pila pag-ingon mga kagalaan niya to, ha? Kining aron lang ba dayon ang vaccine nga para sa mga nabiktimas bagyo, ni sukol gusto rin. Natural naman ang daog sa Basti, kay batanon man siya, no? So, lahi na gyud, no? Batanon versus tiguang, lahi na gyud, no? Unya, pero si Tore, ang iyang kaisog na agyod, di mawa niyang kaisog ha, despite sa kagamay, despite sa katiguangon, apan isukol sa batanon, tungod og alang sa mga biktimas bagyo. Kana kumudaog sa Basti, nan kumapildi sa Basti ni Tore, unsa may mahitabo? Or bisan ma majority draw, unsa may mahitabo?